So ang uluhan ni ato ang wali karon mubo ra gyud kayo. Nganong magampo? Mungutana ko nganong magampo. Siguro makaingon ta, dili man siguro na angay nato ipangutana, no? Dili na siguro na nato angay ipangutana kay kasagaran nato ilabi na gyud ang mga Kristohanon, magampo gyud ta. Tinuod na kitang tanan magtotoo og dili, magampo kita. Pero ang pangutana diha luyo niya nang atong gihimo, ngano man nga magampo man ta. Kana mga igsuon imperative na dili na siya option kun dili mao na ang sugo sa Dios diri kanato nga kita magampo, no? So unsa man gid ang pag-ampo diha sa Biblia? Ang katuyuan sa pag-ampo diha sa Biblia mao ang pagkikistorya, no? Magkikistorya ang mga magtotoo ngadto sa Dios. Diin inubanan sa pagdaig nila sa Dios ug diha ilang isulti ang ilahang mga gipangayo. Mao na ang usa sa ato ang makita diha sa pag-ampo, no? Nagdaig sila sa Dios ug ilang gisulti ug ilang sangat ngadto sa Dios ang ilahang mga petisyon, mga gipangayo. So daghan kaayo gyud ug magbasa ta sa balaang kasulatan daghan kaayo nga mga ehemplo nga atong makita diin ang mga katawhan sa Dios nagampo ug nangaliyopo kaniya ug nangayo og kusog, nangayo paggiya, kaayuhan kun doon na may mga balatian ug daghan pa nga atong makita. So isip Kristohanon, kinahanglan una sa tanan nga magpadangat ta sa pag-ampo ngadto sa Dios, kinahanglan aduna kay relasyon ni Ginoong Hesus. Unsaon man nimo pagpangayo o pag-ampo ngadto sa usa ka tawo o sa ka Dios nga wala makaila nimo. Sama ra na nga ikaw nagsangpit og tabang sa tawo nga wa nimo maili, dili gid mo tabang. So kinahanglan aron masayod ta nga ang pag-ampo inubanan gina sa ato ang hugot nga pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios ug anaa gayud nagpataliwala ang atong relasyon, personal nga relasyon ngadto kaniya. So mao na ang atong buhaton isip Kristohanon. Unya makadasig gayud kini ang mga pag-ampo kun atong makita diha sa basahon sa balaang kasulatan nga dunay mga pag-ampo nga gitubag sa Dios. Atong makita mga igsuon malisod man og dili nga pag-ampo. Tubagon kana sa Dios sa iyahang panahon, sa iyahang kabubuton ug subay gayud sa iyahang tumong og tuyo alang sa ato ang kinabuhi. Nay usa ka sugilanon sa daang tugon sa Genesis katong Sodom and Gomorrah, naibaw man siguro mo, no? Ang Sodom and Gomorrah mga igsoon gigunob na sa Dios tungod kay nakita niya nga grabe na kayo ang mga kadautan sa mga tao. Naana ang tanang klase sa pagpakasala sa Sodom and Gomorrah. Apan nagpatiliwala si Abraham, nihangyo siya sa Dios, pinaagi sa pag-ampo. Ningon siya nga ayaw laglaga ang Sodom and Gomorrah kay na ay daghang mga katawhan nya naa pa gyud iyang parente dito, mga kaliwatan. Nagampo siya sa Dios. Atong makita din nga gipaminaw o namati ang Dios kaniya, pinaagi siyang paghangyo. Ngano man kun imong basahon ning maong sugilanon si Abraham naghangyo sa Dios nga ningon ang Ginoo kaniya kun dunay 50 ka tawo nga naa diha sa Sodom on Gomorrah nga matarong, dili nako laglagon ang maong dapit. So gitan-aw nila ni Abraham, ningon siya nga di ba mahimo nga 45 lang kabuok? Sige, ingon ang Ginoo. Sige, og na kay makita nga 45 nga matarong diha nang maong dapit. Dili nako kini sunugon, dili nako pagalaglagon. Kung na siguro sa Abraham nga murag daghan man siguro ang 45. Ningon siya nga 40 lang, Lord. Bisag 40 lang. Sige. Dili nako pagalaglagon kun aduna mo'y makita nga 40 kabuk nga matarong dinha sa Sodom and Gomorrah. Pero naay gipaapas pinagis pag-ampo si Abraham. Nahangyo pagid siya, Lord, pwede 30.
So nagkaanam og kamubo ang iyang paghangyo pinagi sa pagampo niya, pagyango niya ngadto sa Dios. Hantod nga nanaog ni sa napo na lang niya siya. Lord, bisag napo na lang. Ayaw laglaga basta naay napo kabuok matarong diha sa maong lugar. Pero subo palandungon mga igsuon nga puno na sa kadautan ang Sodom and Gomorrah. Wala gyud nakita nga matarong bisag napo. So unsay nahitabo? Gilaglag. Gisunog ang Sodom and Gomorrah sa Dios tungod sa ilang makasasala. Dili ang atong tan-awon nga pagampo nga wala paminawa sa Dios kay nalaglag ang Sodom ang Gomorrah, pero atong makita dinha nga sa panahon nga nagpatiliwala si Abraham sa mga panghitabo, siya naghangyo sa Dios. Nakahangyo siya gikan sa 50 ngadto sa 45, 40, 30 hangtod sa napo. Nakahangyo siya pinagi sa pagampo sa ato pa atong makita nini sa ehemplo nga sa pagampo mga igsoon nga ang Dios maminaw mutubag ug bisan pa nga diha iampo nimo ang mga daotan nga tawo. Maminaw siya. Makita nato ni sa nahitabo ni Abraham. So dili ginato tan-awon mga igsoon nga ang Dios nato dili mutubag sa atong pagampo, no? Ang usa sa rason ngano nga kita magampo tungod kay ang mga Kristohano ug ang mga katawhan nagampo sila aron mapalawom ang ato ang relasyon diha ni Ginoong Hesukristo. Mapalawom nato ang atong relasyon diha ni Ginoong Hesukristo. Unya masubay kini sa eksakto gid nga direksyon sa ilahang kinabuhi. Hinumdumi, ang Dios andam motubag sa inyong mga pagampo. Sa atong mga pagampo. Atong basahon ang Jeremias 33, versikulo 3. Dinhi mapamatud-an nga ang Dios mamati gayod sa ato ang mga pagampo. Unsay giingon dinha? Sangpita ako ug ako mutubag kanimo ug musugilon kanimo sa dagko nga mga tinago nga mga butang nga wala nimo hibalui. Kung imong tan-awon dinhi sa maong bersikulo, sa pag-ingon sa Dios, apulong sa Dios nga sangpita ako. Siya ang naghatag og idea, siya ang naghatag kanato og kahigayunan nga kita mo sangpit niya, nga kita mo hangyo kaniya. Unya dili lang ingon sa pagsangpit apan giingon pa gyud niya nga ako motubag kaninyo. So kanatong makita walay gap sa pag-ingon niya nga kung sangpit kita tubagon kita sa Dios. Apan ang atong giingon nga pagampo nga tulo ka tubag ang gihatag sa Dios kana sa panahon sa eksakto giniya nga katuyuan sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nahibalo siya kun unsay angay kanato. Mao ni kun makita nato ning maong bersikulo maigsuon, niingon pa gyud siya nga magsugilon no, magsugilon kanimo sa dagko nga mga tinago nga mga butang nga wala pa nimo mahibawi. Dili lang di ay siya mutubag sa atong pagampo, dili lang di ay siya nga magpasangpit o mutubag sa itong pagampo, aduna pag yun siya gipang-andam nga dagko nga mga butang. Kining mga butang, mga igsuon, batin kining mga panalangin nga iyang giandam alang kanato. O kaha ang mga butang nga atong iyang giingon nga iyang ipadayag kanato, mao ang pagka-close nato sa Dios. Ang pagkatakdo sa atong relasyon diha sa Dios. Mao nay pinakadako og bililhon kay nga butang ang pagkigsandurot nato sa ato ang buhi nga Dios. No. Ang atong kinabuhi gigahin diha sa pagpuyo nga makabaton og kinaiya. Kinahanglan ang atong kinaiya diha ang atong kinabuhi adunay panlantaw nga naa sa atong unana nga hangtod dili mangilabot ang Dios sa ato ang kinabuhi. Wala gyud kitay mahimo. Kung dili mangilabot ang Dios sa atong kinabuhi, bisag unsa pay ato ang buhaton o pagpaningkamot, wala gyud tay mahimo. No? Nga hangtod anaa kanato kana nga kinaiya nga baliwala nato ang kabubuton sa Dios ang atong kinabuhi walay padulngan, no? Nausab kanato ang kinaiya nga bug-os kaayo nga pagsalig sa Dios. Kinahanglan dunay tay bug-os o tibuok gayud o dako gayud kayo ang atong pagsalig sa Dios. Dili lamang makita ang atong pagsalig sa Dios sa panahon sa emergency, sa panahon sa kalisod, sa panahon sa panginahanglan, kundi sa tanang higayon atong makita ang ato ang pagtuo diha sa Dios
ang atong pagsalig diha sa Dios nga bugos gayud, timos gayud ang ato ang paghigugma diha sa Dios. Dili lang sa panahon sa atong panginahanglan. Kinahanglan sa tanang higayon. So isip kita mga igsoon, sumusunod ni Kristo. Naa gayud ang pagpangilabot sa Dios sa ato ang kinabuhi. Dili gyud ta mahibong ni ana. Ngay ang atong pagkakristohanon, mao na gitawag nga mga Kristohanon sumusunod ni Kristo. So nahalambigit na gyud kita diha sa Dios, diha ni Kristo. Mao nga ang atong kinabuhi o ang Dios mangilabot gyud kanunay kanato. Ug mao kini ang usa sa mga rason ngano nga kita magampo tungod kay ang Dios mangilabot sa ato ang kinabuhi. So doon na tayo tulo, daghan kay pang rason nga ato ang makita diha sa pagampo mga igsuon. Pero atong tan-awon kining tulo lang ka rason ngano gid nga kita magampo. Una, giingon dinha magampo kita o nagampo kita aron makita nga kita kanunay nagkinahanglan sa Dios. Mauna ang makita sa usa ka tinud-anay nga mituo sa Dios, mauna ang makita sa matuog nga Kristohanon nga naa siya nagkinabuhi diha sa pagampo tungod kay nagkinahanglan siya sa Dios. Nagkinahanglan kita sa Dios. Mao na importante kay nga usa ka rason ngano nga kita magampo, no? Kung atong tan-awon diha sa Biblia nagpakita kini kanato mahitungod sa pagampo o kini nagpadayag gayud kung unsa gayud ang kasing-kasing sa pagampo ato kining ilhon mataghigayon ug dili lang sa mataghigayon apan sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi. Nga kita bugos gayod nga maghinalig sa Dios. Ato kining makita ang kinabuhi nga ingon niini diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa basahon sa Lucas. Sa atong gibasa nga mas daghan ang natala nga pangapagampo ni Ginoong Hesus kumpara sa ubang ebanghelyo. Kung imong basahon, ang basahon sa Lucas, mga igsoon, mas daghan ang mahitungod sa pagampo nga nahisulat ikumpara sa uban nga ebanghelyo. Mao ni nga dinhi ta nagkuha og sitas, kay daghan ang mga sitas nga naay gibutang nga pulong nga pagampo, no? Sa Lucas 4 atong makita ang iyang ministry nga nagsugo dinha sa physical ug spiritual nga paggubat, no? Naglambigit kini sa iyahang pagampo, prayer and fasting nga nahitabo gayud literally nga nagatubang siya sa yawa. Atong basahon ang Lucas 4:1 ug 2. Unsa may giingon? Unya si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibalik gikan sa Jordan ug gidala siya sa Espiritu ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw diin siya gitintal sa yawa. Wala siya mukaon sulod ni atong mga adlaw ug pagkahuman ini gigutom na siya. Ug sa dihang nagatubang siya sa yawa, gitintal siya mga igsoon kay nakita og nasayod ang yawa nga si gigutom, gisulayan niya ang Dios. Apan wala siya masayod nga ang Dios mas labing gamahanan ug labaw sa tanan nga dili gayud niya pasipad-an ang Dios. So wala gyud nahimo ang yawa sa pagtintal ni Ginoong Hesus, no? Sa Lucas 5:16 niingon dinhi, apan siya mipalayo ngadto sa kamingawan ug nagampo. Kining hitabua mga igsoon, mao ni ang hitabo nga diin nag-ayo si Jesus sa mga masakiton. Ang usa niyang giayo katong usa ka sanglahon nga iyang giayo sa iyang balatian. Ug sa dihang nakita sa mga katawhan nga siya nakaayo, daghan ang gidala nilang mga masakiton ug pagkahuman ang gihimo ni Ginoong Hesus ni biya siya sa maong pundok nga wala siya mahibaw-i ug nagpalayo ngadto sa kamingawan. Ngano man unsa may tuyo niya sa matagbuhat niya nga iyang gihimo labi na gyud ang pagpanambal ug pagmilagro, ang iyahang gitumong og tuyo mao ang pagampo ngadto sa iyang amahan. Mao ni sa 16 nagingon siya mipalayo ngadto sa kamingawan ug nagampo ngadto sa Dios nga amahan. Mao ni sangkap ug mao ni ang gigamit ni kauban sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga dili gayud mahimulag kaniya ang pagampo, no? Ug ato sa makita nagingon si Lucas mahitungod diin nagkuha og kusog si Ginoong Hesus sa pag-adto niya ngadto sa kamingawan. Ang kusog nga gikuha o gigamit ni Ginoong Hesus mao ang kusog nga gikan sa amahan pinaagi siya iyang pagampo nga mag-inusara siya.
Sa Lucas 6:12, sa wala pa siya mupili sa iyang mga disipulo, naibalo mo mga igsuon nga migahin siya og pag-ampo sa tibuok gabi didto sa bungtod. Tibuok gabi siya nagampo sa wala pa siya mupili sa mga disipulo. Matod pa sa Lucas 6:12 nagingon, unya niadtong mga adlaw si Jesus miadto sa bungtod aron sa pag-ampo. Ug sa tibuok gabi siya nagapadayon sa pag-ampo ngadto sa Dios. So sa matag higayon nga naa siya buhaton, bisan pa man sa iyang desisyon sa pagpili sa mga disipulo, iya kining gidala ngadto sa pag-ampo ngadto sa Amahan. Ug sa Lucas 9:18 excuse me. Kani nga bersikulo mga igsuon, kung nahinumdo mo sa 5,000 nga gipakaon ni Ginoong Hesus, nagmilagro siya nga pinaagi lamang sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Ningon din sa Lucas 9:18, sa diha nga nagampo siya nga naginusara ang iyang mga tinun-an didto uban kaniya ug siya nangutana kanila. Tungod kay nakighulubilo man ang mga katawhan o iyang mga apostolis ngadto sa mga katawhan, sa dihang sila na ang nanagtapok ang iyang mga tinun-an, gipangutana niya kini. Ang iyang pangutana giingon dinhi, makita nato sa maong bersikulo, ningon siya, sumala sa sulti sa mga tao, kinsa man ako. Kinsa man ako. Dinhi atong makita nga may kumpisal si Pedro na Ginoong Hesus ug maingon siya nga siya ang Mesiyas. Nakita ni Pedro ang kamatuoran o ang matuod gayod nga pagkatao ni Ginoong Hesus. Ningon siya, ikaw ang Mesiyas nga anak sa Dios. Sumao ni ang katuyuan ni Ginoong Hesus nga gidala sila si Pedro, si Juan ug si Santiago ngadto sa bungtod aron lamang nga sila magkahiusa diha sa pag-ampo. So human sa pipila ka adlaw, kining mga pulonga gidala usab ni Hesus nga si Pedro ug si Juan sa Santiago umitunga sila sa bungtod aron usab mag-ampo. So mataghigayon nga naa siya buhaton, sa ako nang giniingon, adu na gayo siya buhaton, ang una gid niyang buhaton mao ang pag-ampo, no? Unya sa Lucas 18:1 gisugin ningon dinhi. Unya gisuginlan sila ni Hesus ug usa ka sambingay aron pagpaila nga kinahanglan magampo sila kanunay ug dili maluya. Naggigamit ni Ginoong Hesus ang sambingay aron pagpasabot sa mga katawhan o sa mga apostoles nga kinahanglan sila magampo kanunay ug dili ta maluya sa ato ang mga pagampo. Kung kining maong mensahe nga gihatag ni Ginoong Hesus sa iyang mga apostoles ug sa mga katawhan niya niadtong panahon na, sama ra usab nga kita ang gisultihan niya nini nga kinahanglan magampo kita kanunay ug dili maluya. So importante gyud kayo gitagaan og dakong bili ni Ginoong Hesus ang pag-ampo tungod kay mao kini ang iyang kinabuhi. Mao kini ang nagsumpay kaniya ngadto sa atong Ginoong Dios. So makita nato nga si Ginoong Hesus nagtudlo sa mga disipulo mahitungod sa malahotayon nga pag-ampo ug nagtudlo siya og sambingay, mao to akong giingon nga nagigamit niya ang sambingay aron masabtan sa mga disipulo nga unsaon nila nga makabaton sila og pagkamalahotayon diha sa pag-ampo. So kung ato usab tan-awon sa dihang si Jesus muadto sa Getsemane, sa wala pa siya dakpa og ilansang sa krus. Makita nato sa Lucas 22:40 ngadto 42, nigingon siya dinhi. Sa pag-abot niya sa dapit, siya mingon kanila, pag-ampo kamo nga dili kamo mahisulod ngadto sa pagsulay. Ug siya mipalayo gikan kanila sa gilayon nga malabay og bato ug miluhod ug nagampo. Ug mingon siya, amahan ko, amahan, kung buot nimo, kuha akin ning kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot. Mo'y matuman kung dili ang imo. Nasayod kita mga igsuon si Hesukristo usa ka Dios, anak sa Dios. Ug sa dihang nagampo siya, mao na ni ang panahon nga padulong na siya nga sakiton, padulong na siya ilansang sa krus, mao ni ang iyang higay panahon nga siya padung na siyang kamatayon. Apan ni sangpit siya sa amahan pinaagi sa pag-ampo ug miingon siya,
kun buot nimo, kuha kining kupa gikan kanako gipasabot niya nini ang kasakit ug ang kamatayon nga iyang mahiaguman pinaagi alang sa pagluwas sa mga katawan. Apan mingon siya, dili akong pagbuot, apan imo pagbuot. So makita nato ang atong mga pag-ampo, usahay puro ato. Usahay ang atong mga pag-ampo, puro gyud sa ato ang mga minahal sa kinabuhi. Ang atong pag-ampo, puro sa ato ang mga kahigalaan. Apan hinumdumi, nga bisan pa si Ginoong Hesus nga nag-ampo siya, iya kining gipasabot nga ang kabubuton lamang sa amahan mao ang matuman. So ang pangutana nga naman kanunay man nag-ampo si Ginoong Hesus. Unsa may iyang gihimo alang sa iyang kaugalingon gawas sa pag-ampo? Kay balo mo unsay tubag? Wala. Walay gihimo si Ginoong Hesus alang sa iyang kaugalingon. Ang pag-anhi niya dinhi sa kalibutan ubos sa katuyuan nga ang mga tao dili malaglag. Nga ang katuyuan niya aron pagluwas sa mga katawhan nga naglunang sa sala. Ang katuyuan niya nga pinaagi siyang kamatayon ang tanan mahibalik ngadto sa Dios nga Amahan. Ug wala gayud siya gibuhat para sa iyang kaugalingon. Walay bisang usa ka butang nga iyang gihimo alang kaniya. Kundili ang iyang gihimo nagdepende sa Dios nga Amahan. Ang tanan gikan gayud sa Dios nga Amahan. Siya miingon nga ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Ang iya lamang mahimo mao ang iyang makita kung unsa ang gibuhat o gisugo sa Dios nga Amahan. So pinasubay niining maong kamatuoran mga igsuon nga ang atong pag-ampo ato usab ipasubay diha sa kabubuton sa Dios. Matod pa sa Juan 5:19 nag-ingon si Ginoong Hesus, sa pagkatinuod gayud sultihan ko kamo nga ang anak dili makahimo pagbuhat og bisan unsa pinaagi sa iyang kaugalingon gawas lamang sa iyang makita nga gibuhat sa amahan kay bisan unsay gibuhat sa amahan gibuhat usab kana sa anak. So kung atong makita nga si Ginoong Hesus nag-agad, nagtahod ug nagtamod sa amahan kung unsay iyang makita mo ug unsay ipabuhat mo iyang gibuhat, mga igsuon atong gitan-aw karon nga ato ang Dios ug manluluwas sumao si Ginoong Hesus. Ug ang iyang kasing-kasing nag-desire sad nga kung unsay atong buhaton mahisubay usab sa iyang kabubuton, kung unsay atong pangayoon alang sa kimayaan sa ngalan sa Dios nga Amahan. Mao na nga magbantay ug atong tan-awon gyud ang atong pag-ampo, no? Niingon dinhi kanang mga pangutana kung si Ginoong Hesus Dios or God in the flesh, anaa si Dios nga naa sa unod. Moingon nga walay mahimo sa iyang kaugalingon. Usa siya ka Dios. Sa ato pa kung atong tan-awon usab ang atong kaugalingon, kinsa man ta nga mag-una nga bisan unsa sa atong Kristohanong kinabuhi nga makahimo kita sa angay natong buhaton alang sa ato ang kaugalingon. Kung si Ginoong Hesus nag-agad sa kabubuton sa amahan kita usab mag-agad usab sa kabubuton sa Dios, diin si Ginoong Hesus ang atong gitan-aw, mao ni ato ang sumbanan o atong ehemplo sa atong kinabuhi diya sa pag-ampo, no? Mao nga ang mga disipulo miduol kang Ginoong Hesus ug unsa may gisulti, unsa gipangayo. Wala laing gipangayo ang mga disipulo, niingon ang mga disipulo magpatudlo sila sa pag-ampo. Wala laing gipangayo, dili nga wala sila nakatunan sa pag-ampo. Kamao ni sila mag-ampo mga igsuon, kamaota mag-ampo. Kamaota. Kay balo sila moampo dito sa ilang mga sinaguga sa panahon sa Sabat. Sa wala pa si Ginoong Hesus magkuyog, wala pa sila mukuyog. Ug adunay labaw na sa adlaw nga ipagpahulay kaning Sabat, mao ni ang adlaw sa ipagpahulay. O kahibalo sila magampo sa ilang mga religious rituals na silang mga rituals nga gihimo nya mao ni ang pamaagi nila sa pagampo. Naa sila nahibaluan sa pagampo. Apan aduna sila nakita nga kalainan. Aduna sila nakita nga kalainan sa pamaagi ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagampo. Sama usab nga atong makita sa basahon sa balaang kasulatan nga ang pamaagi ni Ginoong Hesus sa pagampo ato kanang himuong sumbanan. Kay mao ka na ang pag-ampo nga gusto o gipangayo sa atong Dios nga Amahan, gikan ni Ginoong Hesus. Pag-ampo nga literal nga nag-alima kaniya.
Mao kini ang mga pag-ampo nga gihimo ni Ginoong Hesus, nga mao kini ang gisaligan. Mao kini nag-alima kaniya. Mao kini ang iyang panginahanglan ug ang iyang kinabuhi naghinalig niini. So nakita sa mga disipulo ang kalainan, mao nga sila miingon, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo sama sa imong pag-ampo. Walay laing gisulti sa Biblia, mga igsuon, nga ato ang ehemplo sa kinabuhi mahitungod sa pag-ampo, kundi si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus lamang. Ang mga iglesia sa unang panahon naghinalig usab sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Dili lang si Ginoong Hesus ang nagpagsiugda sa pag-ampo sa tanang higayon. Ang unang iglesia misunod usab sa iyahang ehemplo. Nagpasabot kini nga unsay nakita usab nila nga pagtulon-an ni Ginoong Hesus, ilabi na gyud sa pag-ampo mao'y ilang gisunod. Matod pa sa buhat 1:14 nag-ingon, kini silang tanan nagpadayon sa paghiusa sa pag-ampo. Kauban ang mga babayi ug kang Maria nga inahan ni Jesus ug sa iyang mga igsuon nga lalaki. Kining maong bersikulo ang ulahi ani nga bersikulo may igsuon kini nagpasabot kini nga kini si Jesus, si Ginoong Hesus humana pagkayab. Nagtapok sila, nagampo sila ug ang ilahang naghatag og kusog mao ang ilahang pagkahiusa diha sa pag-ampo. Ug sa dihang ang mga apostolis gilutos sa Sanhedrin, ang mga apostolis gilotos, gisakit sa Sanhedrin, wala sila magtapok o muriklamo nga lisod kaayo ang usa ka Kristohanon. Wala sila muriklamo nga lisod ang ilang kahimtang tungod kay kadunay silang gilutos, tungod kay sila Kristohanon, apan ang ilang gibuhat, unsay ilang gihimo. Imbis nga magreklamo, ang ilang gihimo, sila nagampo. Maurag yun ang bugtong natong kadangpan sa panahon nga kita anaas kalisdanan. Apan ang pag-ampo mga igsuon dili kini hinagiban nga atong gigamit sa panahon nga ana atas kalisod. Kini pag-ampo sa tanang higayon, ana ka mas kalisod, ana ka mas kamugaway, ug unsa man imong kahimtang, importante kayo nga kita maampuon kanunay, no? Aduna usay ka bersikulo nga nagpamatuod ang unsa kagamhanan ang Dios. Mga buhat 4:24 nag-ingon, ug sa ilang pagkadungog niini nadunggan sila sa pagpatugbaw sa ilang tingog ngadto sa Dios ug moingon, gamhanang Ginoo, mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanang butang nga naa niini. Mao ni ang pagtan-aw sa mga katawhan ngadto sa Dios nga pinagi silang pag-ampo nga ilang giila nga ang Ginoo labing gamahanan nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang nga naa dinhi sa kalibutan. Mao ni ang pag-ila kanato sa atong buhi nga Dios, nga bisan pa man ang atong kinabuhi, nga bisan pa man ang tanang butang nga naa sa atong palibot, dili ato kundi iya sa Dios. Aduna pagyoy makita nato kung ang pagagamhanan sa Dios sa buhat 3 o sa 4:31 nag-ingon dinhi. Ug sa nakaampo na sila nauyog ang dapit, diin sila nagtigom ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagsulti sa pulong sa Dios nga may kaisog. Mao ni ang panahon nga sa mikayab na si Ginoong Hesus nga sila nagampo, naghulat sila sa giingon ni Ginoong Hesus nga maghulat kamo kay hatagan ko kamo og magtatabang nga mao ang balaang espiritu. Ug sa dihang nadungog nila, nagampo sila, uyog ang ilahang lugar nga nagpasabot kini nga ang Dios nagtubag kanila. So atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Kanus-a man ang katapusan nato nga miduol ta sa Dios sa pag-ampo. Kanus-a man ang higayon nga kita nagmatinud-anay sa ato ang pag-ampo. O kanus-a man nga naata sa kahimtang nga kita malahotayon sa atong mga pag-ampo. O ang katapusang pangutana nag-ingon, kanus-a ang katapusan nga nitambong mo og prayer meeting. Nainumdo mo nga sa diyang nabilanggo si Pedro. Unsa may tubag o unsa may response sa church? Imbis mangita silang abogado kung silang buhaton makagawa si Pedro, nagampo sila. Nagkahiusa sila sa pagampo. Buhat 2:5 nag-ingon, busa si Pedro gibilanggo apan gihimo sa iglesia
alang kaniya ang mainiton nga pagampo ngadto sa Dios. Nagampo sila. Wala ta masayod kuno sa ilang giampo. Apan ang ilang pagampo mao ang kagawasan ni Pedro nga makabuhi siya, makalingkawas siya sa iyang kahimtang. O gidungog sa Dios ang ilang pagampo. Gibuhian, nakabuhi si Pedro. Gibuhian siya sa mga anghel nga wala gyud kalibutan ang mga gwardya. Wala gyud kalibutan ang mga bantay nga nakaguwa siya sa maong syudad ug niadto siya dito sa balay tapukanan ug nanuktok sa pultahan. Mao ni ang dapit diin ang mga Kristohano nagtapok, nagampo nga si Pedro makabaton og kagawasan, makagawas sa bilangguan. Apan sa dihang pag-abot ni Pedro nga mituktok siya sa ganghaan, nakita siya sa usa ka sulugoon nga ginganan og ruda. Nga pagkakita niya, wala siya ablihi. Nagampo sila nga makalingkawas si Pedro. Ug sa dihang naana ang ilang giampo, ang tubag silang pagampo, wala sila motoo. Niadto ni balik nidagan ang sulugoon ngadto sa mga nagampo nga pasiniw siya. Naana si Pedro. Gibuhian sa Dios. Gingnalan siya, nayabag ka naman siguro. Nga tuwa pa mas prisuhan. Kay ini kaugma, patyon man tos Pedro. Mao na ang ato ang kinabuhi usab mga igsoon. Tinud-anay og tim-os ang atong mga pagampo nya. Ug tubagon ta sa Dios, dili ta mo dawat sa tubag sa Ginoo. Magsige patagpangita og lain pang tubag sa Ginoo. Sama ni ining sulugoon, sama ni ining kahimtang sa mga katawhan nga grabe na gyud ang ilang pagampo nga si Pedro makaguwa. O karon kay nakaguwa si Pedro, di sila motuo. Sa dihang ang iglesia sa Antioch gusto magsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok nasod, giunsa kini nila pagsugod. Nagsugod sila diha sa pagampo. Atong makita usab sa mga buhat. Buhat 13, 2 ug 3 atong tan-awon mga igsoon. Nag-ingon dinhi, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, ang Espiritu Santo niingon, igahin kanako si Bernabe ug Saulo alang sa buluhaton nga niini gitawag nako sila. Unya human sila makapuasa o makaampo, ilang gipandungan sa ilang mga kamot ug ila silang gipagikan. So dinhi atong makita mga igsoon nga bisan pa pagpili og mga leader sa simbahan, mga liderato sa mga iglesia, ila kini gipaagi og pagampo. Nag-prayer and fasting sila og ilang gicommit ngadto sa Ginoo si Barnabas ug si Saulo. Ila silang gampuan, nagpuasa sila. Ila kining gibuhat ug nagtudlo sila og nga kadagkuan alang sa ilahang bag-o nga iglesia pinaagi sa pagampo. So ato makita dinhi nga ang sukaranan sa pagtuo sa iglesia sa mga buhat mao nga wala sila mahimo kun wala ang Dios. Mao nga nagampo sila. So sama usab kanato nasayod kita sa basahon sa Juan mingon siya nga ako ang punuan o kamo ang sanga. Wala tayong mahimo kung wala ang Diyos sa atong kinabuhi. Wala mo'y mahimo kung wala ako. Mao nga kita magampo tungod kay kita naghinalig gyud tanan sa Dios mga igsoon ug wala kitay mahimo kung wala siya. Bisan pa ang unang iglesia nasayod niini. Ang gikabalak-an mao nga ang mahinungdanon sa unang iglesia nahimo na lang kapilian karon. Unsa may gipasabot niini? Sa bag-o pa kang Kristohanon, mainiton kayo kang muampo, mainiton kay ka mga lagad sa Dios. Karon ang pangutana, kumusta naman ka karon? Kumusta naman ang imuhang kinabuhi? Unay pangutana nga kamura usab ang makatubag. Mao ni atong tan-awon og susihon usab nato. Ang atong kinabuhi mahinungdanon ba gyud ang pagampo o basin ato na lang pilion kung unsay atong iampo. Magpili na lang ta nga kini atong iampo kani ayaw lang kay makaya nako ni. Ang uban maguna-una nga dili na kinahanglan nga makat-on sa pagampo. Mingon sila nga mag-istorya ra man sa Ginoo. Sayon ra kay na.
Magigistorya na ta sa Ginoo, no? Dako kay ng sayop. Ngano man. Kay kung wala kitay mahimo nga wala ang Dios, tataw og klaro kana nga mga pulong nga gihatag sa Biblia nga wala ang Dios, apart from him wala kitay mahimo. Kung mao kana ang tinuod nga lintunganay sa ato ang pagtuo nga wala tay mahimo kung wala ang Dios, magpasabot usab kana nga dili ta makaampo kung wala siya. Ug wala tay Dios sa atong kinabuhi, sayang ang atong unsaon man ato pagampo. Dili siguro ta kabahaw mo ampo apan unsaon man ato atong pagampo nga wala man tay relasyon diha ni Ginoong Hesus. Ang mga apostoles wala mangayo kang Hesus diha sa ebanghelyo nga nagpatudlo sila nga mosaksi. Sa ilang pagduol ni Ginoong Hesus nga wingon si nuda sila gipangayo, wala siya mangayo nga Ginoong Hesus tabangi kami nga makamao kami mosangyaw sa pulong. Tabangi kami nga kamao kami mutudlo nga maayo nga mo ang pagtudlo sa mga katawhan sa pagsangyaw sa pulo sa ebanghelyo. Usa lamang kabutang ang ilang gipangayo mga igsoon. Ug kita usab. Di kita maghinalig nga kamao ta magampo apan importante kayo nga ang atong pagampo naka-connect gayud ngadto sa Dios. Nga sama sa mga apostoles miduol ningon sila tudloi kami sa pagampo. Maghinalig kita sa pamaagi ni Ginoong Hesus sa pagampo aron ang atong kinabuhi matimayo diha sa ato ang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Hinumdumi nga ang ilang gipangayo ningon sila tudloi kami sa pagampo. Tungod kay ang pagampo mao ang kinauyukan, diin naghinalig ang mga Kristohanon. Mao ni core gyud sa ato ang kinabuhi. Ang atong pagampo kay mao ni nagsumpay nato ngadto sa Dios. Mao ni gitawag ni kinauyukan nga bahin sa atong Kristohanon. Gihimo kini nato ang pagampo tungod kay kanunay kitang maghinalig sa Dios sa tanan nato nga panginahanglan. So mao to ang una. Nagampo kita aron mailang nga kanunay kitang nanginahanglan sa Dios. O kay ikaduha mga igsuon mao ni nagampo kita aron ato pa nga mailhan ug maayo ang Dios. Sa diyang nihangyo ang mga disipulo ni Ginoong Hesus, iyang gitudloan. Unsa may iyang gitudlo? Sa Lucas 11:2 niingon siya sa pagtubag niya sa mga disipulo nga tudloi kami sa imong pagampo. Niingon siya di sa Lucas 11:2. Ug siya mingon kanila, sa inyong pagampo ingnon ninyo, Amahan, unta balaanon ang imong ngalan, paanhia ang imong gingharian. Di ba familiar? Kabahin kini sa Lord's Prayer. Ang gingon din sa bersikulo 2 lamang nga siya mingon, sa inyong pagampo ingnon ninyo, Amahan, unta balaanon ang imong ngalan, paanhia ang imong gingharian. Imong gi-recognize, imong giila nga ang Dios anaa sa langit, ang Amahan nga mabalaan ang iyang ngalan. Ang pangutana, kay misangpit man tag-amahan, masulti ba nimo sa imong kaugalingon nga ikaw anak sa Dios? Ato bag man deklarar sa ato ang kaugalingon mismo nga anak ba kita sa Dios? Ang pagampo magsugod diha sa relasyon sa Dios. Ug ang unang katuyuan sa pagampo mao nga magpalawom kita. Atong paladman ang atong relasyon ngadto kaniya. Hangtod atong malimtan ang maong katuyuan sa pagampo, muundang kita sa pagampo gawas kun kini emergency lang. Kung wala kita anang katuyuan nga paladman nato ang atong relasyon ngadto sa Dios, ang atong pagampo na lang kita kung panahon sa emergency. Sa panahon sa panginahanglan. Kasagaran nato nagdako nga nagunahuna nga ang pagampo atong gitan-aw nga pagpangayo og mga butang. Mao mo gina atong nahibaw-an, mangayo do natin pangayoon. Nakat-on kita sa pagampo sa pag-ingon, Ginoo, tabangi mi ani. Mao ginaya una natong masulti, Lord, tabangi mi ani. Ginoo, panalangini ako niini. Ginoo, panalipdi ako, puro ako. Puro atong kaugalingon. Unya og magampo sa ta sa uban, maingon sa ta, Dios tabangi sila. O Ginoo tabangi sila.
Lord, proteksyon ni sila. Lord, panalangin ni sila. Lord, bantahi sila. Simple nga pag-ampo, nga wala gyud intaw. Pagbati diha sa pag-ampo. Usay dili na ta pag-ampo kay wala tubaga sa Dios ang imong gipangayo. Di ba? Kisa man nato dinhi. Nga manluod paghani tas Ginoo. Wa man ko tubagas kung pag-ampo eh. Nangayo kog auto payong man. Usay manluod ta. Dugay raman ta kung nangandoy nga maminyo pero wap man siguro mataw ang akong pangasaunon. Natay pangayoon, dili na imposible sa Dios. Apan hibalo siya nga unsay angay nimo, unsay angay nato. Mao na nga dili ta magbuot kun unsay tubag sa Dios. Dili ta magampo kay wala tubaga. Nagampo ta og maayo apan wala kita tubaga sa atong pagampo og makaingon ta nga sayop man siguro to akong pagpangayo. Musantob sa tunon na sayop man siguro to akong pagpangayo sa Ginoo. Nya usbo nimo. Kuno na sad ka. Sayop man siguro tong kombinasyon sa mga pulong akong gigamit. Na maabot na tas kombinasyon ani. Na may mga pagampo mga igsoon. Ang Dios wala makinahanglan og hataas nga pagampo. Kay tuwa siya sa langit. Nasayo na siyang daan sa atong panginahanglan. Ang iyang gitan-aw ang atong kasing-kasing kung unsa ka matinud-anon ngadto kaniya nga diha sa atong pag-ampo sigurado gayud nga siya motubag kanato. Usay magunahon na tanam siguro magic nga tubagon ta sa Ginoo. Kanang atong pag-unaw na maato nang matubag nga dunay duha ka pangutana. Unsa ka kung katuyuan sa Dios sa atong pag-ampo mao ang pagkaila nato sa Dios. Aduna tay gipangayo sa Dios mga igsoon og kini suko sa Dios dili kani opsyon sa mga Kristiyanon nga kita magpadayon malahutayon sa atong pag-ampo. Apan duna tay giampo nga wala tubaga sa Dios. Ug atong tan-awon unsa ka ang pangutana nini? Unsa ka kung may katuyuan sa atong pag-ampo ang Dios nga mas labaw pa sa ato ang gipangayo. Unsa kay kung dunay katuyuan ang Dios sa atong pag-ampo nga kita makaila gayud kaniya. Nga ang atong gipangayo wala ihatag sa Dios apan ang gusto sa Dios nga makabaton kita og relasyon ngadto kaniya, una niya ihatag ang atong gipangayo subay sa iyang kabuoton. Unsa ka ang pag-ampo nato dili ang pagdawat sa tubag kundi ang pagbaton og relasyon ngadto ni Ginoong Hesus. Gianda mga atong kaugalingon, gianda mga ato ang kinabuhi, nining maong bahin nga pulong nga pag-ampo aron kita makaduol kaniya, aron kita makabaton og relasyon sa atong buhi nga Dios. Aron makapangayo kita sa ato ang mga panginahanglan. Apan unsa ka kung ang atong pag-ampo gituyo nga mas labaw pa sa atong gipangayo. Dunay katuyuan ang Dios kung kita dunay tay tuyo sa Dios sa pinagi sa pag-ampo, mas labaw pa nga dunay katuyuan ang Dios sa ato ang kinabuhi. Kay kita nagsigitag pangayo wala ta mahibaw og unsay ugma. Apan ang Dios adunay plano nang giandam sa atong kinabuhi. Nga wala pa gani kita mangita sa katarong ug ang harian sa Dios. Ang mga butang nga atong gikinahanglan gihatag na sa Dios kanato. Apan dunay mga butang nga atong wala pa nato nga atong gikinahanglan. Ihatag kana sa Dios. Kung pangitao nato ang iyang katarong ug ang iyang gingarian. Igadugang kung unsa man ang kulang sa ato ang kinabuhi. Hinumdum mo sa unsay gisulti ni Ginoong Hesus dito sa sermon sa bungtod mahitungod sa pag-ampo. Ang giingon niya ngadto sa mga apostoles dingon siya pagtulunan nga dili lang sa mga apostoles kundi dili hangtod dili sa ato ang henerasyon. Ningon siya ayaw paggamit og daghang pulong nga walay hinungdan. Ayaw paggamit og daghang pulong nga walay hinungdan sama sa mga gihimo sa dili magtotoo. Tungod kay nagtuo sila nga sa kadaghan sa pulong nga mugula silang baba nga ilang gituhuan nga mao na kanang pag-ampo nga dunggon sila sa Dios. May gani kay wa sila makahuna unsay kombinasyon. Pero kini mga tawhana nagtuo ni sila nga sa kataas o kataas ilang mga pag-ampo sila tubagon sa Dios.
ug dili gini nato di nato sundon mga igsoon. Sa Mateo 6:7 nag-ingon sa inyong pag-ampo ayaw paggamit og daghang mga pulong nga walay kapuslanan ingon sa gihimo sa mga hintil kay sila nagdahom nga pamation sila tungod sa daghan nilang mapulong. Ayaw kamo pagsundog kanila kay ang inyong amahan nasayod sa inyong gikinahanglan sa wala pa kamo mangayo kaniya. Kinahanglan pa ba nga atong tas-on atong pag-ampo? Nasayod ng daan ang atong amahan sa atong mga panginahanglan. Ang pangutana, unsa ka kung aduna siya gitagana sa maong pag-ampo nga mulabaw pa sa atong gikinahanglan? Ang atong pag-ampo nga atong gisangat ngadto sa Dios nga aduna tay gihuwat o gadahom nga tubag, unsa ka kanang maong pag-ampo, imong pag-ampo, atong pag-ampo nga gamiton sa Dios alang sa usa ka butang nga mas labaw pa sa imong gipangayo. Mao na gadili ka magdahom nga moabot ang tubag niana. Dili ka magdahom nga imong madawat ang tubag niana tungod kay ang imong pag-ampo gigamit sa Dios sa labaw pa nga katuyuan alang sa kamayaan sa iyang ngalan, alang sa kabulahanan sa tibuok katawhan. Nga pinaagi sa imong pag-ampo nga imong gidahom nga tubagon sa Dios, iyang gigamit alang sa kamayaan sa iyang ngalan. Mateo 6:6 nagingon apan ikaw sa dihang mag-ampo ka sulod sa imong lawak ug takpi ang pultahan ug mag-ampo sa imong amahan nga anaa sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw kanimo sa tago magganti kanimo. So ingon ini atong tan-awon mga igsoon ang atong pag-ampo naay pag-ampo nga kita personal gayud nga mangayo sa Dios ug doon na say pag-ampo nga hiniusang pag-ampo. Apan susama usab kini mga pag-ampo mga igsoon nga tan-awon sa Dios kung unsay motibo, unsay intensyon sa ato ang kasing-kasing. Motive and intention sa ato ang kasing-kasing ngano man nga nangayo man ka anak sa Dios. Gawas nga nahibaw na siya sa ato panginahanglan. Iyang tan-awon kung tidun anay ba gyud ang imuhang pagpangayo kaniya ug iya usab nga tan-awon nga angayan ba nga ihatag kana kanimo. Mao na ang kabalaka matud pa sa Biblia nga do not be anxious, do not worry. Dili ta angay mabalaka, walay luna unta sa atong kasing-kasing ang mga kabalaka ug ang mga kaguol ug mga problem sa atong problema tungod kay nakita ang tanan sa Dios ug nasayod na siya sa iyang pagbuhaton. Anaay pagkasuod ang nga gituyo sa Dios nga mahitabo diha sa pag-ampo. Gusto siya nga kita gyud masuod. Mao gini ang una niya nga gikinahanglan ang iyang gipangandoy nga pinaagi sa pag-ampo nga kita magkahiusa diha kaniya, makabaton kita gyud og timuos og tinud-anay gyud nga relasyon diha kaniya. Nga labaw pa sa butang atong gipangayo. Naibalo mo nga dili kita desperado sa usa ka butang, desperado kita sa usa ka tawo. Kaya mga butang dili na makabalaka nato apan desperado ta sa usa ka tawo kay tungod ang atong Dios tawo matuod ug Dios nga matuod. Desperado ta sa atong pagpangayo niya sa atong mga panginahanglan kay usahay dili tubagon. Unsa ka kung gihimo kini sa Dios ang pag-ampo aron ikaw mo enjoy sa iyang pagkig-uban. Unsa ka kung gihimo kini maong pag-ampo aron mo enjoy ka sa iyang presensya. Unsa ka ang imo pag-ampo gamito niya nga ikaw makabaton gayud og tinud-anay nga paghigugma ngadto kaniya. Mao na ang sinugdanan nga kita maduol sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Mao na importante kayo, daghan kayong aspeto, daghan kayong mga rason ngano kita mag-ampo. Ug ang ikatulo mga igsoon sa kadaghan mao ni ang iningon din nga nag-ampo kita nga mo surrender sa plano sa Dios. So mao ni siya pinaka usa sa pinaka-importante nga mo surrender ta kung unsay plano sa Dios sa atong kinabuhi. Daghan og plano ang mga katawhan, daghan kitag plano mga igsoon apan hinumdumi nga ang plano sa Dios mao gayud ang matuman sa ato ang kinabuhi. Paghisgot sa pag-ampo ang Dios naghimo sa pag-ampo nga mahimong paagi nga kita mahilambigit sa iyang gibuhat dinhi sa kalibutan. Akong usbon,
Ang katuyuan sa Dios atong pag-ampo mao nga mahimo paagi nga kita mahilambigit sa iyang gibuhat dinhi sa kalibutan. Doon na siya plano mga igsuon nga pinaagi sa atong pag-ampo kaniya nga mahimo kita nga kabahin o malambigit sa unsa ang iyang gibuhat dinhi sa kalibutan. Himuon kita niyang instrumento alang sa pagpalapad sa iyang gingarian dinhi sa kalibutan ug mahimo kita nga instrumento nga diin makabaton kita og kahigayonan og pribilehiyo nga mahimo kita nga galamiton diha sa iyahang buluhaton. Mao na importante. Ang gahom sa pag-ampo anaa sa relasyon. Atong madunggan ang mag-ampo makausab sa tanan. Wa dunay gahom ang pag-ampo. Hinumdumi nga ang pag-ampo sa ako nang gingon ang pag-ampo walay gahom. Ang katuyuan nila nga pag-ampo ta og daghan og nindot ang atong kahatawgon sa mga person o gitawgon ta nga kuan ta tawo ta nga maampoon. Kung mao ni atong tumong wala tay kalainan sa ubang relihiyon. Kung mag-ampo ta mga igsuon nga daygon ta sa mga tawo wala tay kalainan sa lain nga relihiyon. Gani ang sumusunod nining maong relihiyon naghatag og kaulaw sa Kristohanon tungod kay grabe ang ilang debosyon sa ilang pag-ampo. Kung makita nato ang uban nga mga sikta o mga pundok, mas grabe pa mag-ampo kay kanatong mga Kristohanon. Grabe kayo ang ilang debosyon diha sa pag-ampo. Mao na nga usahay kita makakita ta sa atong kaugalingon nga kita maulawan tungod kay wala ta makahimo sa ilang gibuhat. Nga kita hinuon nga nag-ampo sa matuod nga Dios, sa buhi nga Dios, wala dili kita matinud-anon sa atong pag-ampo. Apan sila nag-ampo sa dili tinuod nga Dios, ana ang kinasingkasing ug tinud-anay gyud nga pag-ampo diha sa ilahang giampuan. Apan kung ang atong pag-ampo nakakonek sa buhi ug matuod nga Dios, kinsa mao ang Ginoo ug magbubuhat sa universo, mo konektar kita sa usa ka gahom nga walay katapusan ug dili gayud mapugnan. Ang pag-ampo sa iyang kaugalingon walay gahom. Kung kita mag-ampo sa atong kaugalingon, wala kanay gahom. Apan kung ang pag-ampo maoy himuon sa Dios nga paagi diin mutakdo sa atong importante nga relasyon sa Dios, diha nato makita nga ang kahibulungang gahom sa Dios anaa sa atong pag-ampo ug ang Dios siya ra nga naa ang tanan gahom, dili ang atong pag-ampo. Aron kita makatakdo ni anang maong gahom, ato kining mahimo pinaagi sa pag-surrender sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Mao na moingon nga ang uban moingon gamhanan kanang mga pag-ampo. Ako moingon wala gyud nay gahom ang pag-ampo. Kay daghan tang mga pag-ampo nga dili daw aton sa atong Dios. Tungod kay wala ka na gamhan, wala magamhan sa Dios. Wala makakonektar ngadto sa Dios. Ug wala ka na mahimong gamhan na ang pag-ampo kung wala ang Dios nga maoy maghatag og gahom niini. Sa pag-surrender ang atong kinaiya mo reflect na sa atong kaugalingon ngadto sa ni Ginoong Hesus dito sa Getsemane. Atong makita kung unsa iyang gibuhat dito sa garden sa Getsemane nga diin iyang gibubo ang tibuok niyang kasing-kasing diha sa pag-ampo. Mangutana kita sa Dios kung unsa ang iyang gusto sa atong kinabuhi, mahitabo sa atong kinabuhi. Ug makaingon kita sa katapusan sa atong pag-ampo, Lord, dili akong kabubuton, kundi ang imo mao'y matuman. Mao na importante sa pag-ila nato. Gamay ra kining mga gisgutan na matungod sa pag-ampo. Matod pa sa Lucas 22:42, Lucas 22:42 nagingon, Amahan, kung buot nimo, kuhaa kining kupag gikan kanako apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kun dili ang imo. Mao ni pasabot ni Ginoong Hesus nga wala tay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Kinahanglan maghinalig kita niya o magagad kita sa iyang kabubuton pinaagi sa pag-surrender sa atong kaugalingon. Sa dihang atong giila ang atong pagka-desperado sa pagkinahanglan nato sa Dios ug pagpangita ug pag-ila kaniya, diha kita mutubo sa pagsabot nga ang iyang plano kanunay nga mao ang pinakamaayo o kita mutubo diha sa pag-surrender sa iyang kabubuton. Sa tanang butang diha mahimong manindot ang imong kinabuhi kay diha magsugod nga ikaw gamiton sa Dios. Mao nay pinakanindot nga mahitabo sa atong kinabuhi mga igsoon. Mao ni ang kaning basahon nato sa Lucas 11:4 nag-ingon dinhi. Sa pag-ampo si Jesus dito sa usa ka dapit, sa pag-undang niya usa sa iyang mga tinun-an mingon kaniya, Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo.
Ingon nga si Juan nagtudlo usab sa iyang mga tinun-an. Ug siya miingon kanila, sa inyong pag-ampo ingnon ninyo amahan unta balaanon ang imong pangalan. Paniya ang imong gingarian ug ihatag kanamo sa matag adlaw namong pagkaon. Ug pasayloa kami sa among mga sala kay kami usab nagpasaylo man sa tanan nakautang kanamo ug ayaw kami itugyan ngadto sa panulay. Ug sa Mateo mga igsuon makita nimo kung unsa kini nga pag-ampo apan sa Lucas igibutang lamang dinhi ang unsa gayud ang tumong og tuyo sa maong pag-ampo. So mao ni nga ikatulong mga igsuon mo surrender kita sa Dios, sa plano sa Dios. Kay ug dili kita mo surrender sa plano sa Dios, kawang lamang ang tanan nga atong pagpaningkamot ug atong pagpaninguha. Mao na nga kinahanglan nga ato gayud nga mailhan pinaagi sa pag-ampo nga maayo gayud ang Dios sa ato ang kinabuhi. Ug ato usab tan-awon nga pinaagi sa atong pag-ampo atong makita nga ang Dios anaa gayud kanunay nagauban kanato ug ato usab mapakita nga kita nagkinahanglan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Kining tulo ka aspeto mga igsuon sa pag-ampo nga atong gihisgutan, usa lamang kini sa mga butang nga diin atong makita nga ang Dios andam og tagana nga modawat kanato ug andam siya og tagana nga makabaton kita og relasyon diha kaniya. Pinaagi excuse me. Pinaagi sa atong pag-ampo nga makita nato kanunay nga kita na kinahanglan sa Dios. Importante kayo ginang atong sabton mga igsuon nga kita na kinahanglan sa Dios. Ug diin nag-ampo usab kita nga mailhan nato pag-ayo ang Dios. Unya kinahanglan usab nga mag-ampo kita nga pag-surrender sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Ug atong hinumduman nga pinaagi lamang sa pag-ampo. Mao kini ang butang nga makapalihok sa kamot sa Dios. This is the only thing that can move the hands of God. Nga makapanglihok na siya sa atong kinabuhi, nga makapahatag siya panalangin sa atong kinabuhi, nga pinaagi sa pag-ampo, maghinalig kita sa ato ang buhi nga Dios. Karon pangutana, kumusta man ang imong kinabuhi diha sa pag-ampo? Naghinalig ka ba sa Dios sa imong pag-ampo o naghinalig ka sa imong kaugalingon? Nakaila ka ba sa matuod nga Dios nga imong giapuan o ang imong giapuan ang imo lang kaugalingon? So kanang mga pangutana nga ato ang dad-on sa pagpauli mga igsuon, ato kanang ihambin, ato kanang tan-awon kung asa nandapit ang ato ang kasing-kasing na himutang diha sa kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Ay importante nga ang pag-ampo mo'y magdala kanato ngadto sa matuod ug tinud-anay gayud nga relasyon ngadto ni Ginoong Hesus. Nagpakamatay siya mga igsoon alang kanato. 2,000 na katuig ang milabay. Gitagaan kita niya kay gayunan nga mahimo kitang matarong ngadto sa amahan. Giangko niya tanan ang sala nga atong nahimo. Tungod kay ang iyang katuyuan mao nga kita mahiuban kaniya ngadto sa paraiso. Nga kita madala niya kaniya ug walay usa nga malaglag kanato. Apan subo palandungon nga usahay ang atong pag-ampo wala na gyud matumong ato sa Dios ug nakalimot na ta sa iyang gibuhat didto sa Kalbaryo. Busa kinahanglan mga igsuon nga sa kanunay atong pahinumduman ang atong kaugalingon nga kun wala ang Dios sa atong kinabuhi. Wala gyud tay mahimo. Wala gyud tay mahimo. So kinahanglan maghinalig kita, makabaton kitag pag-ampo nga malahutayon tinud-anay kinasing-kasing nga atong isang at sa atong buhi nga Dios aron makapadayon kita sa pagkinabuhi diha kaniya. So hinaot pa nga kining mensahe nga atong gihatag karon makabaton kita og katin-awan kung unsa gayud ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi diha sa pag-ampo. Mag-ampo ta mga igsoon. Ato iduko atong mga ulo og atong huna-unaon ang ato ang pag-ampo nga natumong ba sa katuyuan sa Dios. Lord, salamat Ginoo sa mensaheng mong gihatag, Lord. Nagampo kami Ginoo nga makabaton kami Ginoo nining mong pagtulunan
nga makabaton kami malahutayon nga pagampo tinud-anay gyud kinasingkasing Ginoo Dios. Tungod kay mao kini imong gilantaw, mao kini imong gipangandoy sa imong kasing-kasing nga pinaagi sa tinud-anay nga pagampo makabaton kami relasyon diha kanimo. Busa amahan nining kapunon ikaw mong daygon himayaon ug pasalamatan ka Ginoo sa pagtulun-an nga imong gipadatom sa among kasing-kasing ug kini among pagapuy-an. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.